Tao, sa kalibutan, sa kabuhatan, bisan pa sa tibuok universo. Amen. O pagpunsad ni Kristo sa kanginan, busa humani anak nga dunay mga dagkong katalagman. Ang ato ang Ginoo mubalik sa ikaduha nga gayon og maana sa kapanganuran diha sa kanginan. Ang paglalin sa kadaghanan sa mga magtotoo sa kanginan sumala sa unang Tesalonica 4:15 ngadto sa 17. Busang makaluwas lang nato niya ng panahon na mga higala, mga igsoon, kinirang pagkabato nato sa kinabuhi sa Dios karong panahon na. Then ato siyang alagaran. Nganuman dili man tugutan sa Dios nga makasinati ta. Iyan ang dakong kasakitan, gumikan kay lalino niya ang mga balaan, katong nakadawat sa iyang kinabuhi, o gilang igo nga nidawat sa iyang kinabuhi, kundi nialagad pa niya mintras nabuhi pa. Ang ikadang Korinto 5:10, ang mukmana ni Kristo. Sa bugna 19:7 ngadto sa 9, ug ang kasal sa kordero. Mga higala, mga igsoon, unta makaangguta nga sa pagbalik sa Ginoo dili na panahon sa gugma, panahon sa grasya, kundi paghukom na sa Dios nga ni sa tawo sa iyang kabuhatan, bisan pa sa tibok universo, bisan pa sa mga demonyo, hulog nga mga manulunda ni Antikristo, minig nga propeta, ug ni Satanas, ug itambog sila sa linaw nga kalayo. Bugna 20, versikulo 11 ngadto sa 15. Ingon dinhi, og nakita ko ang usa ka dakong trono nga maputi, og siya nga naglingkod niini. Og nangalagiw ang yuta ug ang langit gikan sa iyang presensya, og dili na sila makit-an pa. Usa ang giisip sa kadaghanan karon sa mga tawo nga kung sila magbinutan, mao punay kadaghanan nga giisangyaw. Kung maayo lang tawo, hindi ka matay, mahalangit, pero dinhi lukuton kini sama sa basahon. Amen. O gihukman ang mga minatay o ang mga butang nga nasulat sa linukot nga basahon. Unsa man yung nilukot nga basahon, mao ni ang basahon sa kinabuhi. Kung ang usa ka tawo karong panahon na mitras nga buhi pa ta, higala igsoon. Kung motuo ta diha sa Ginoo, mudawat ta niya ingon nga atong kinabuhi, pangimatudan nato ni pinaagi sa bautismo, surely nga ato ang ngalan masulat sa basahon sa kinabuhi, ug dili na ta mainukman pa ngadto sa lilaw nga kalayo. Nganuman ang 15 nini, ug kun dunay dili makitan nga nasulat sa basahon sa kinabuhi, itambog siya sa linaw nga kalayo. Atong niaging simana dunay census dito sa among dapit. Gikinahanglan magpalista ang mga estudyante, kay kung dili magpalista dito sa sulok ang mga estudyante, dili man sila makadawat og allowance diya sa sulok. O nang importante gyud nga malista ang ngalan sa mga estudyante aron makadawat kining ayuda gikan sa gobyerno. Pero kung dili malista, siyempre walay ayuda. Sama sa pagkaagi, mga higala, mga igsoon, kung ang atong ngalan dili masulat sa basahon sa kinabuhi, kanang tawhana itambog sa linaw nga kalayo. Busa, mga higala, mga igsoon, amo kining itrumpita. Matag karon ug unya, mangita gid kay gayunan nga mosangyaw sa ebanghelyo. Kay utang namo ni kaming mga nasayod ni adtong wala pa nakadungog o nakabaton o nakadawat sa kinabuhi sa Ginoo.